Agi og pagsiguro nga mga pulis sa Talisay City di gamitan og ginadling drugas, gipaubos sila sa kinalit nga drug test. Kini subay usab sa ilang pagpangandam alang sa Kapaskuhan. Negatibo hinuon ang resulta sa drug test sa maong mga pulis. Ano ang detalye sa report ni Femery Dumabok? Tanang mga personal sa Talisay City Police Station na paubos sa kinalit nga drug test diya sa ilang buhatan. Gitumong kini aron masuta kung ano na bay mga nalambigit sa ginadili nga drogas ug pagsiguro nga nausab sa hustong wisyo ang gipang-deploy nga mga pulis ning Kapaskuhan. Hinuon matod sa ilang hepe nga nagdigatibo sa illegal nga drogas ang tanang personnel sa Talisay City Police. Part po din sa atong internal cleansing program sa PNP to ensure nga ato ang personnel wala gyud ma-involve aning illegal activities. Samtang aron masiguro nga tanang dagsaang lugar sa dakbayan mapatuman ang police visibility. Gidugangan og pwersang ilang buhatan. Usa ka team gikan sa Provincial Mobile Force Company ang gi-augment. Nasa tay mga personnel na augment from other units sa PMFC. Mo ni atong gipang deploy sa mga shopping centers para ma-secure ang ato ang mga talisaynon. Samtang naka-red alert na usab ang Talisay City Fire Station nga nagpasabot nga wanay mga personal sa BFP nga gitugutang mag-leave ning Kapaskuhan. Subsub na usab ang ilang rekorida sa tibuok syudad pag-edukara sa katawhan unsaon paglikay sa sunog ilabi ning Pasko ug sa pagsugat sa bag-ong tuig. Mando sa taas nga red alert na mi karon regarding sa maabot ang Pasko ug bagong tuig. So manang atong gi-monitor ato jung gikuan ang tanan tibuok Talisay kay ay magnuan gyud nato sila kay para malikay sa disgrasya. Uban ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bistak.